154 ka mga infrastructure projects sa lalawigan sa Cebu, temporaryong gipahunong sa Kapitolyo. Sayranta ang hinungdan niini sa report ni Alan Domingo. Hulyo 28, may paggawa sa kamanduan si Governor Pam Baricuatro sa pagpahunong sa tanang mga proyektong infrastruktura sa lalawigan apan napatuman kini ni adtong Agosto 22. Tinguha si Gobernador nga ipaubos ang tanang 154 ka mga proyekto sa Comprehensive Review and Audit aron masiguro nga nasunod yun ang tanang gipangayo nga rekisitos sa implementasyon niini pinasubay sa auditing standards. Apil usab nini ang procurement laws ug uban pang mga regulation and provision. Gimanduan sa Gobernador ang Provincial Engineering Office sa pagpahunong sa mga proyekto. Nasayran nga 140 ka mga proyekto sa Construction Division o 14 gikan sa Waterworks Division ang naapektuhan. Nakasumite na naman pa mga konduktor sa gipangayong dokumento sa Technical Working Group o sa ubang gikinahanglan alang sa makote nga pagsusi sa mga proyekto. The purpose of the suspension or the stoppage of the temporary stoppage is para ma-review gyud tanang documents and if kamusta ba if they went through the proper process, bidding, inana ba para ma-sure nato. Sa higayon nga makakomply na ang mga kontraktor og masuta nga nasunod ang tanang rekisitos, diha pa sila hatagan sa pagtugot sa pagpadayon sa ilahang proyekto. Gipaniguro usab sa Kapitolyo nga way epekto ang pagsuspenso sa mga proyekto. Indefinite siya kay as long as mapakita nila, ma-show nila they have everything is in order silang papers. Of course kasi government good, she sees the effects kay siya ganahan na mga workers na ma-stop and so it also falls good on the responsibility of the contractors. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang, Bisdak.